tinuod lang sa pag-post nako sa karsada nga gitrabaho dinhi sa Zone 7, Zone 7A. Gi-post nako ni dili ingon nga pasikat. Ako lang iklaro sa inyo mga kabarangay ha. Kay dili tanan nga taga Barangay Bunawan makaagi dinhi sa San Antonio, dili tanan nga nagpuyo aning barangay, sakop ani nga barangay makahimo sa pagtan-aw. Pero tungod sa atong social media karon makahimo na sila sa pagtan-aw kung naalay cellphone. Ang kadaghanan daghan mag cellphone dinhi. Gipost na ko ni aron nga makita po sa uban nga giingon ani ni pagtrabaho ug mao ni nahitabo dinhi. Wala na ko ni gipost aron nga mahimong content. Gipost na ko ni isip nagpakabana ko isip usa ka lumulupyo aning lugara aning barangaya aron nga makoreksyonan ang angay nga makoreksyonan, matangtang ang angay nga tangtangon, mapasidan-an ang angay nga pasidan-an. Wala ko nagpost dinhi aron nga mahimong sikat, kundili concern lang gyud ko sa tuang dapit isip usa ka lumulupyo. Tinuod ng istorya sa uban nga bag-o ra ko dinhi, pero ngalan nga nanako dinhi nako naristro, dinhi nako gabutar. So nagpasabot nga taga dinhi na pud ko mga kabarangay, mga ka-Facebook. Ingon pa ka dili lang ka nako nganlan, dili ko buta. Dili ko buta. Ana man gyud naa may nangabuhat ang karon. Pero kanang istorya nimo nga dili pwede itandi, nganon dili man pwede itandi. Ikaw na gani nagatandi nga 2 years o 13 years. Sultihan ta ka kung sa una lang daghan ang nahuman sa una ako maghisgot og karsada, building diha sa barangay, unahan sa barangay na ay nasiminto dinha, dalan padulong dito sa kabaksanan nga siminto. Sus kung hisgutan lang gyud daghan ang nabuhat ang sa una, ha. Dili ta mo ingon nga gidaot. Ako alang ba nga gusto lang nako ba nga mapaabot sa uban nga mao ni literal nga nahitabo karon. Ayaw pataka og comment kung kulang ang imong gidala nga statement ba, kay maulawan ra ka sa social media. Kay wala man ka nako hilabti, klaro lang sa imo bitang pag-comment. Gipangutana baya ka nako, daghan kog pangutana nimo nga wala nimo natubag. Nakabalo ba ka unsa sitwasyon dinhi, nakaanhi ba ka, nakakita ba ka aning liki, mga tipak dinhi, nakakita ba ka giun sa pagtrabaho dinhi, wala ka nitubag. Lahi imuhang gisulti, di ba? Nangutana pud ko nimo, pwede ba ko mulantaw sa kwarta sa barangay? Wa gyapon ka nitubag. Busa hangyo lang ko, ayaw pataka og comment kun kana bitang wala ka nakahibalo ba unsay nahitabo dinhi. Ingon pa ka nga buhi pa ang gatrabaho. Wala man ko nag-ingon nga patay ang gatrabaho. Wala man ko ingon nga patay sila. Gipos na ko niyang karsada aron nga masayod ang kadaghanan nga lumulupyo sa Bunawan nga mao ni nahitabo, literal nga nahitabo karon. Wala ko nagpasikat man. Concern lang gyud ko. Dili lang gyud pug gusto ba nga bisag wala tugoy katungdanan. Dili lang pug gusto ba nga nang basta-bastahon lang bitaw sa pagtrabaho. Okay, kami baya nga mga giay mo maglisod puhon, madisgrasya puhon kun giunsa na pagtrabaho. Gipasabot lang nako ba ako alang gipakita dinhi kung unsay angay makita sa kadaghanan. Kay aron nga masayod pud ang kadaghanan, dili lang pud kami lang nga naa dinhi. Kinaaman goy uban nga bisan naa sila'y nahibaluan nagpakahilom na lang kay hadlok i-bash, hadlok masakit ang istorya. Pero ako kaya nako dawaton ang bash ug kaya ko mo reply sa mga basher. Kay kabalo ko kung unsay ako ang gipakita, kabalo ko kung unsay ako ang gipamatud-an. Mga ka-Facebook, mga kabarangay, ayaw gininyo glaina ang inyong buot. Naamang kay katungdanan or wala, ayaw giglain ang inyong buot. Dapat malipay pagani mo nga naay kining vlogger nga nagpahibalo, nagpakita og ingon ana aron nga inyong makita ba nga diha di ay ang kinahanglan usbon, diha di ang kana di ay or diha ang kinahanglan ayuhon pagtrabaho. Maura na mga ka-Facebook, wala ko intensyon nga dauton ang naa sa posisyon karon. Ang ako alang makatabang lang pud ba. Ang uban man gud pag mag-post ko, nanon na man gud sa ilang hunahuna ba, gitanom na nila sa ilang hunahuna nga mandaot. Sultihan ta mo ha,
kana ba yang pulong pagpandaot, kana ba yang pulong pandaot, dili ba ana tinuod ang isulti sa usa ka tawo. Oh, mao nay pulong pandaot. Pero kanang nagpus og tinuod dili ba ana pandaot, dapat makabalo mo ana unsa nang pandaot ug unsa nang dili pandaot. Kay gitanom ninyo sa inyong nahuna ang uban pag makita sa ko ang vlog, gitanom ninyo sa inyong nahuna nga nandaot na po dili na pandaot, basta tinuod literal nga makita dili na pandaot kay ang pandaot bakak na.